May adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anasab ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Sa Lagduong Beach Resort sa Siquijor, gibuksan na pag-usab ngadto sa publiko. Please take care of the beach and please treat it with the love and respect that the crown jewel of the province deserves, because this is a reflection of us as a Siquijornon. Daghan na ang nakasaksi og naglingaw-lingaw pag-usab sa tawhay og maanyag nga kinaiyahan sa Salagdoong Beach Resort human kini giabli pagbalik ngadto sa publiko kaniadtong Setyembre 11 karong tuiga. Ang usa sa makadani ug maanindot nga tourist destination nahilo na sa ulang Maria Siquijor, diin ang mga nanaglabo nga kakahuyan nagdungaw sa daw perlas nga balas ug nagdugag kinabuhi sa talagsaong porma sa mga bato. Para sa mga langyaw nga gustong makasaksi sa pampublikong beach, aduna kini 50 pesos nga admission fee, 40 pesos para sa mga senior citizens o estudyante, ug libre kini alang sa mga bata edad 6 paubos. Alang sa mga residente o sikihudnon nga adunay ikapakitang ID o sedula nga nagpamatuod sa pagkalumulupyo kanila, 30 pesos ang admission fee. 24 pesos alang sa mga senior citizens o estudyante ug syempre libre usab ang mga bata edad 6 paubos. Nagpabalo usab og mensahe ngadto sa mga nitungha sa kalihukan si Governor Jake Vincent S. Villa. The Salagdoong. This is our pearl, this is our gem. And we don't want to cut trees. This is also going back to nature. Nalipay ko nga naabri na ang Salagdoong Beach kay makasuroy na migbalik dito o mas modaghan pa ang mga turista na moanhi diri sa Siquijor and makahatag pud siya opportunity sa mga locals nga walay trabaho og ang pag-abri aning Salagdoong Beach is makatabang siya sa ekonomiya nato diri sa probinsya. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Oxo. Mga bulanong Aipis o mga Iskaya tribe ni pasigarbo dito sa Bohol. Kinsa man kining mga Iskaya? Sila may angkon nga sa taas nga sumpay sa ilang angkan, dinhin na silang daan sa wala pa isuwat ang kasaysayan. Sa ilang karaang libro, mga tapnas kuno sila gikan sa Sumatra o dinhin na sa 7th century pa. Namuyo sa Luon ug Antikera, dito sila makahibalag ni Tamlot ug si Katuna. Ang mga Iskaya kuno sa mga tao ni daguhoy mga apo. Mibalhin sa biyabas ug taytay nga mga bungtod sa pag-abot sa mga Amerikanong sa mga bulano naging gukod. Namuyo sang ilbit sa kalasangan, sa bukid sa Pilar, sa Robollones, Duero ug Indulman, may nangaminyo usab sa ilang silingang kabarangay, apan Iskaya paghihapon ang kaliwatan. Sa pinulungan nga karon gigamit na lang sa pagdiskurso ug pagkanta, kung imong paminawon murag gikan yun sa Arabia o Etruska. Ang ilang babay magsuot og hinabol nga abaka nga sa bukton may kapa. Buhok gitago sa purong ug bawal nila ang magpantalon. Sa mga lalaki, pantalon nga itumon, abaka nga barong ug may beret sa ulo na kapatong. Lahi usab ang ilang sinuwatan, mga letra nga sinumpay nga murag pinakatay nga karon gitudlo pagyapon sa pipila ka mga banay. Kaniadto magtikad sila sa mando sa langgam nga kwahaw. Sa hiniusa nga uma, magbahin ang tanan sa kita. Busa kun kamo niya sa Bohol, ila ang mga Iskaya. Tuni ang ilang kinaiya, aron sination ang kaliwatan nila. Gikan diri sa komunidad sa mga Iskaya ug alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. DepEd o Literacy Coordinating Council may pahigayon sa National Literacy Conference dinhi sa Cebu. Alang sa matag tuig nga kasaulugan sa Literacy Week, ang Department of Education kauban ng Literacy Coordinating Council mipahigayon sa 2023 National Literacy Conference o NLC dinhi sa Cebu. Ang duha ka adlaw nga aktibidad nagtumong sa pagpatugbaw sa papel nga gikuptan sa komunidad ngadto sa pagamuma o pagpromote sa kana sa literasiya
ngadto sa kadaghanan hilabi na sa mga tinun-an. Ang NLC nagsilbi sa pamaagi aron nga mas manungtaron nga pagpahibaw sa mga kasayuran kabahin sa mga inisyatiba sa DepEd alang sa pagtukod ng mga functional literacy programs o pagpagligon sa intercultural o inclusive nga pagbansay sa pagtudlo o pagkaton sa kabahin sa nagkausab nga landscape sa edukasyon. Pinaagi usab niini mapahinguskan ang partisipasyon sa mga stakeholders sa community-based literacy development ug makakuha og mga rekomendasyon sa pagmugna ug mga pulisiya ug estratehiya nga makapalambo sa mga mekanismo alang sa pagtukod og kultura sa literasiya sa nasod. Ang nahiskutang kalihukan gitambungan mismo ni Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte kauban ang ubang mga opisyalis sa Department of Education, mga local officials, representatives sa ubang government agencies, universities, mga organisasyon nga nang-implementar og community-based literacy programs o ubang stakeholders sa education sector. Alang sa mayong balita sa Cebu, ako si Hershey Zaspa. Ug di usab magpauhi ang Negros Oriental alang sa ilang maayong balita. Mabisita na sa mga turista ang pinakabagong tourist attraction sa lungsod sa Valencia. Adto na sa Beehive at the Ruins, usa ni ka agritourism site ug bee farm na gibuksan sa lokal na kagamhanan didto sa Barangay Palinpinon. Makita dinhi kung giunsa sa Municipal Agriculturist Office ang pagpamuhi sa mga honeybee ug pohon ang pag-ani sa dugos. Dinhi gibuhi ang kiwot o ang native stingless bee na naa sa sulod sa mga kawayan, bagol ug misitira ug ang European bee na naa sa mga beehive. Dunasab mga lecture kung diin itudlo sa mga bisita ang importansya sa buyog sa kalikupan. Usa na siya sa mga objectives nga mahimo ni siyang learning sites about aning beekeeping. 60 to 80% makapollinate sila. Kung naa ang atong bee, ang ato ang biodiversity mas makonserve. Tumungsab sa bee farm na mopadaghan ang fruit-bearing trees sa Valencia sama sa rambutan ug lansones, pinaagi sa natural na proseso na pollination na mooy gibuhat sa mga buyog. Gipahingusgan karon sa lokal na kagamhanan ang pag-promote sa maong lugar. Rest assured nga ato ning appeal sa atong tourism circuit na natay mga group of tourists nga moari sa Valencia, ato ni siyang i-appeal na, especially katong mohimo og mga day tours. Gikan sa Valencia, Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa maayong balita sa Central Visayas. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ana sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Unya mga higala, 72 days na lang, Pasko na. Ako si Rob Cabardo, ug handog sa sunod na sang episode ning atong maayong balita sa Central Visayas. Daghang salamat.